Hi guys, mag-isgot karon kini bang mga badji ba kay gusto kay moingon no nga ang mga laki kuno kay mga loose ninyo boys kuno ba. Matang kay unfair kay na Kamera day. Nakasure mo nga tanan laki ang balos-los. Mga girls og masakitan kani mo ayon ni damay tanan na kay dili ba tanan girls ga binuang sa gugma girls. Mga seryoso ba dire kay ang kauban no ha? Ambot sa langaw. Mga single may tag-as na may edad. Mabilin ning single kana kay mga tarong taon me. Kami permi gani ang pasakitan girls. Nya kamo atingamin ninyo ba kay nay uban no kanang masakitan sila. Kung nasakitan mo kay namili mo gwapo magawa. Na? Kusog mo ingon nga. Gusto sa inyo boys mamili mo mga gwapa oy. Nya kamo girls nga nasakitan man mo kay namili man tubog mga gwapo. Ni tagsiman. Sakitan mo. Kung nasakitan mo nganlan yung si manluloko tanan. Sure mo eh. Luloko. Siman dere, di ba? Di may siman. Kaya kung ligo, paano siya? Siya tawag na pa Mason? Maskom? Masa kumbati ba? Ano nga girls? Kasi yun na nila may girls no? Dili may magbinuang o mga badyo eh. May gugma may magtininuod yun may. No? Dili lalim ang binuangan. Ha? Sakit yun ang binuangan ka. Muna nga, kamo po girls, nay magmahal ninyo, ayaw po nyo, binuangay ka ng magpasilos-silos, kunuhay mo, diya kamura dito yung binuang. Ano po? Kanalay, mag-chat-chat ninyo. Diyan na po may ka-chat lain. Malipay me. Diyan, balihon na ba ninyo nga, basig kami na ka-chat, kaya ganun busy. Kami girls, mga lalaki, busy may kay hugas plato, Ambot sa langaw. magtrabaho sa mga balay, sa among balay, magbasag Bible, yan na, mga laki mga very good ba. Pero, dili po tanan, kaya na iban dyan nga, mga laki, gid po nga, dili ko mo, ako'y gidapigan na, mura kong sira po ha, ako'y gidapigan, kaya ang uban, magbinuang gid po ng uban, magdubli-dubli uyab, sali kay gwapo kaya ba, mura si John Lloyd ba, na kami mga igo-igo, maamong ito me, maamong me, luwi kami nga mga girls, nga gatinaro, maamong me, sa mga laki nga gabinuang, dya, ug moingon mo gluslos inyong iyamong tanan. Uy. Kami girls mga lalaki, di pud mi moingon gluslos ninyo kay bawa mi nga daghang mga girls nga tarong gyud no. Kung may gugma matinud-anon. So mo na nga kini akong vlog ron wala nagpasabot nga. Tanan girls akong giigo ah. Shout out sa mga babae da nga mga tarong gyud, mga buuta no. So swerte kayo inyong uyab. Kay nakatunong ninyo nga mga tarong nga ang makatunong sa namo swerte sa kayo kay Ambot sa langaw. mga tarong ba ni seryoso kay may gugma amo jong kanang kuan ba iburat tanan ba amo ang paghigugma ba asa mo kapaw anong masasabi mo sa imuhang shout out imong uyab ani. So sa akong uyab dai shout out no. Shout out sa akong uyab dia nga be ayan ang si panluod nako be. Wa be jugo ko binuang mo be. Wala koy lain nga gi panguyaban ikaw ra nga karon. Sig tampo-tampo ya kay. Oh, nipalit ko og ano. Tulo ka makaon. Sa may pasabot og tulo be. Ambot sa langaw. Tulo. Basta tulo na ba kay kanang naay meaning ba? Nya tamis ra ba ni? Huh? Wa ko ga commercial ha. Namura na balihon. Wala ko na commercial girls kay wa ko sponsor. So dali mga bata, dali. Ito ihatag niyo dali. Oh. Una, ihatag ako sa mga bata, mga fans na ko, mga kina akong gipalit para sa mga bata kay. Tara. Salamat Shopee. Ay di guys, salamat Jankin. Doon ka, sige. Doon na tapos na ang sayo. Sayo naman, salamat Jankin. Ikaw dali. Si Jaya. Anong masasabi mo? Thank you. Thank you.
Okay, very good. So, sige, lingkod naman ito Pagbanya na mo ka na ng mga Oh. So guys, mga bata guys ba, ako lang silang ko nagmakaon guys, kaya yung dili magdagandagan guys, kaya may mga dusmo ba na. Nabi iro guys, naligsan yung usa sa una. Natamakan sa iro, kay galingkod aring agyanan guys ba. So, ano pa puyon ba tagag makaon. Jadi sad magsaba-saba guys eh. Mag-vlog ko guys, magsingit-singit man. O, tagaan makaon para magpuyo. So mo to girls. Kamu masakitan mo ayon yo among tanan ha. Kay dili tanan, dili ba tanan lalaki guys magbinuang. Sama na mo nga mga seryoso may gugma ba. Pot sa langaw. Team Usog ti Unay. Ha? So sa kong uyab shout out. Be. I-open na ito na messenger mo, be. Daghan na kay kong message ito, ano mo basahan? Ay, nagod pa pang lood ha, kay... Wala lagi ko gabinuang tao ni mo, be, oy. Hindi mo jugong kanang, pahanon ba, bikil-bikilon ba? Salig kay... In love na ako, in love na sa'yo. Sana'y malaman mo. So, maura to. So, dihang salamat sa mga tigpaminaw sa mga drama, no? Balik tagisgot sa mga drama. So, basig mga puhon. Makalugaw na ako edit ang drama sa pagkaron. Mag-relax sana akong mata. Kapoy kasi tutok, guys. Mag-edit ba? Di, lalim mag-edit, guys. Kay kinahanglan sa ahon ng edit man. No, kay di edit dili man ma-approve, no? Kinahanglan yung trabahoon guys niya. Magtutok din maayo guys. Yan na sakit yung mata, tutok ba. Cellphone. So, usahay makalimot nagkaon guys kay manikamot nang yugo guys nga mahuman akong edit kay na may uban nga kana excited na kayo masumpayan tong kana pahulay sa kalinaw. Admin pahulay sa kalinaw please. Di sa ko mapahulay sa kalinaw eh. Kay napaki-editon. Joke. Ito sa mga naghulat sa paulay sa kalinaw no. Anang gipataas pa na ko ang drama guys, ha? Asang gipataas kay kuan para di po tantong bitin kay ibaw na ka ug sa radyo maminaw. Mubo lagi guys. Muna ko explain yung balik-balik. So nay mga bata diri guys nga naglingkod. Dili magsaba akin nag-vlog pa ko. So, muna guys, muna madugay ta ka-upload sa Pahulay sa Kalinaw o sa ubang drama nga inyong gisundan tungod kay kuan ako pang gipataas lagi kay para dili mo mabitin kayo kay bitin mo guys kung maminaw ka sa radyo. Ug ato nang sumpayo no kay mag-commercial pa man na. Balik na sa kaduha. So, mga 10 minutes sa gigitas una na guys. Nga nga ug akong ikada adlaw ang pag-upload sa drama. Mubo na kayo. So, magsige mo, hinam-hinam nga ugma na po, sumpay. Aguban, di dyo maghuwat, sumpay na dayon, idol. Dili man ako itag-yes drama, guys. So, di dyo ko makasumpay dayon. Ha? Muna nga, manginaot ko sa inyong pagsabot, guys. So, unsa may ending sa drama, guys. Ayaw po ko ninyo kanang, wana, guys. Murag ako na inyong blimon ba, no? Ayaw, sad kay, kuan man. Dili man ako'y tagsulat sa mga drama, guys. Kini ako pag-edit sa mga drama kay para lang pud malingaw mo labi na sa mga OFW. Kay kini mga OFW gyud mga gimingaw na gid sa atong kuan ba sa mga kabisayan ano sa Pilipinas. Na sila sa layo in town. Wa sila kalingawan guys. So makapaminaw sila drama murag na arasad sila sa atoa no? So yun na tama tong vlog guys. Thank you so much for watching and God bless us all. Lalaki o babae, tambal lus-lus mo tanan. So guys, basta magbinuangan sa gugma guys, tambal lus-lus mo guys. Ay sa tanan mga girls nga mga buutan dia no. So shout out niyo tanan. Pero kini mga lus-lus niyo girls kini magbinuang. Pasensya kayo. Lalaki o babae tambalus-lus mong tanan na ay manyakis uwagan sa gugma di masaligan lus-los ninyo.
luslos